Usa ka ba sa naglisod pag edit sa imong upload video sa YouTube? Higala, sakto nimo kining maong video. Pag-edit sa imong metadata. Be sure lang nga imong masundan hangtod sa katapusan aron ang step by step natong pagabuhaton imong mahibaw-an. Welcome to my channel. It's me again, Marvelous. Kining maong video magtudlo kanimo sa pinakasimple nga paagi pag-edit sa imong upload video sa YouTube gamit ang imong cellphone lamang. Ingon niini ang atong buhaton. Una, moadto ta sa Play Store. Dito sa Play Store, kung naa na ang Play Store, na open na nimong Play Store, i-type nimo ang YouTube Studio. Okay. Tan-aw na to guys. Ingon ani ang atong buhaton. Let's see it and learn it. Downloaded na kasi ang YouTube Studio dito sa phone ko. Kaya ang ating gawin, i-open na lang at punta tayo sa YouTube Studio. So, niana ta sa YouTube Studio. Muna siya makita sa dashboard. Inig-sod nimo. Anya, muadto ta sa video. Pili ta og usa ka video, uploaded video. Tanaw na ton saon pag-edit. Pindot ta sa pin sign. Okay? Yan. Description. Mao na ang description. Anya, public. Naka-public na siya daan. Anya, balik ta. Playlist. Ibutang nimo ang playlist. Ang asa nga playlist. Anya, kaning tags. Ano siya tags? Kutob sa mong mahimo, isuwat ng tags. Anya, sundan mo lang ng dot nga puti kung unsa iya gibuhat. Kay music man, music ang ako gipili. Di na sa advanced setting. Balik sa basic settings o advanced setting na siya duha kapilian nimo. Kinahanglan imo na isit aron dili ka magsupak sa unsa may palisiya sa YouTube. Select audiences. Kung kinahanglan isit nimo ang pambata, isit nimo pambata. Hindi man siya pambata. Mao nga select nako ang dili pambata. Nga nara ka simple. Kung gusto nimo liwanan iyang thumbnail, mo to gipindot niyang thumbnail na ay select niya. Ngita ka dito sa imong file. Naa kay naka-file nga binuhat ng daan. Ay, kung mag-change ka, mo na siya na kay pinduton. Kanya, i-save nimo pagkahuman. So, okay na yan. Din sa tags, paningkamutan nimo nga, maging searchable ang imong video. Mga kutob sa mahimo, related sa maong video ang imong tags. Kung unsa na siya. Okay, higala. Maora to ang atong gamay nga tutorial about sa mo-edit sa metadata sa atong upload video sa YouTube. Sana may natutunan ka sa simple ko nga explanation para dili ta maglisod. So, thanks for watching. Kung bag-o ka din sa akong channel, please like, comment, and subscribe at paki-click na lang din sa button bell para ma-notify ka sa susunod kong i-upload. Bye-bye! Thanks!